Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. nga Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Joanne, 25 years old. May kaipon ug may duha ka mga anak. Taga Baybay Leyte. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa apelyado sa akong kaipon. Lahi man gud ay niyang apelyado sa iyang NSO. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang dito pa mi sa Manila manarbaho. Ingon ini ang mga panghita po. Ha? Muuli ka sa inyo sa Leyte? Mao maingon ni mama. Papaulion na lang kuno ko sa amo karon nga nabuntis na ko. Aron kuno iya ko maatiman. Unya ako? O, dinilang ko sa Manila. Kay magtrabaho man ka. Uy, bilang ko uy. Kuyog lang ko nimo. Ha? Laay kay dinhiring ako rang usa. Ug di sa ko ganahan nga muli sa amo sa Cavite kay dili man kasinabot sa bagong asawa ni Papa. Mawag ganing anhi ko sa Manila aron manarbaho na lang. Kay dili ko ganahan sa amo. Ug usa pa. Dili man sa si Papa ang taga didto gud. Ang bag-o man niyang asawa. Joan, wala mo ko ilaing pamilya. Ug di jud ako nakita nimo ang usa ka pamilya. Labi na karon nga may umaabot na ang anak. Pumukuyog na lang ko nimo sa inyo sa Leyte. Adto na lang ko sa inyo mangitag bagong trabaho. Nakoy kapasudlan nimong trabaho re. Sa usa ka lending company. Nagkinahanglan sila og kolektor. Aw, kana ma. Bisan unsa lang gud aron makatrabaho na tayo ko bintas gamay pang tiyan ni Joan. Makamao ba kang magmotor? Aw, kamao kay ma. Kay may motor man sa Papa sa amo sa Cavite. Iyam sa akong gituluan. Mas maayo hinoon. Kay gikinahanglan sa imong trabaho ang makamao mo drive bisag motor. May motor bang ko diha nga tagsara na ko gamiton sukad ko mo retire. Kay nagtakaw-lakaw naman lang ko. Kung doon ako ilakon sama sa pag-antos merkado, aron ka-exercise ko ba? Kana na lang mo gamita sa imo diya nga pagtrabaho re. Salamat kay pa. Salamat kayo mga pa. Nga gidawat namin ninyo ni Ray. Ay, unsa pa may mahimo namo ni Ana Joan. Naanam na. May umaabot na mong anak ni Ray. Ang among buhaton ini, maong pagtabang ninyo nga makasugod mo uban unya sa among apo. Kano sa akamandayo niya mga anak Joan? Joan, Ray, nanalaki ka. sorry kayo ha. Nga nadugay jud abot. Wa ko siyang pagbati. Kilayo kay kong area sa koleksyon ng good. Okay lang. Dali ramsap kong nanganak. Wara kay kong maglisod-lisod. Wa ko lisod-lisod sa itong anak. Normal ko na siyang ipanganak. Bitaw dapat yun unta. Nga diha ko, silang nagsakit na yung tiyan. Ako'y muhapuhap sa imong tiyan, ug bat-ang kumusakit na. Ug ako'y nagdani mo din sa ospital. Ano? Unsa nga may sign nga karong adlaw na mong kawas ang atong anak bi. Sa pagikan nimo ganihang buntag, wa man gid pamati bisag unsa. To di ay dinhi na tong nurse. Nangutan na kung unsa ato ipangahan sa baby. Ug nangayo sa ato mga birth certificates. Ha? Ay, may problema na ba ko sa apelyido da? Nga naman di ay Ray. Ang buti na unsa na akong inis ko. Nga, nagdamag ko sa apelyido sa akong stepmother. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Ang ingon sa akong kaipon, dihang nag-grade 8 pa siya, iyan ang nadiskubrihan nga nagdas siya sa apelyido siyang stepmom, kay gipangayuan man siyang NSO sa ilang maestra. Unya, dili sila maayog relasyon siyang stepmom, maong wa na siya magpakisayod kung ngano. Pero ang gidaan niyang apelyado sa tanan niyang mga ID o sa iyang pag-eskwela, apelyado sa iyang papa.
Mong wa na ni siya motiwas og eskwela tungod siyang kalibog ug dili pud maayong ilang relasyon sa iyang stepmom ug sa iyang papa. Unya, Nangutanan ako ana sa akong mga kaila ba, ug kaliwat ni Papa. Basing kuno gipalit register ko ng akong stepmom. ha? Bitaw ang budyo na nila giunsa na nila. Suhi ko nung pangutanas papa nimo. Ida, di ko Wala may magtagad na niya. Kaya mas gilabanan man niya akong stepmom kinako. Unya, ang saan na nato ang apelyado sa tong anak-anak ron? Ako nang ang apelyado ipadana to sa baby. Iyo Akong apelyido na lang. Ha? Ang ako na lang apelyido nga akong gida sukal pa sa una. Ang apelyido sa akong papa. Kay mao naman gyud nang akong identity sukal pa sa una. Sa records na ako sa akong pag-eskwela o sa akong mga ID. Unya, gipangitaan man lagi ta sa tong mga NSO unsaon man na. Ay musugot lagi na sila. Ing na lang nga magkuha raon niya ako. Kada lang sa akong ID nga atong ipakita sa ospital. Unsa? Uy, naunsa man di ay na si Ray. Questionable di ay ang pagkatao ni Ana. Ang apelyido lang ni Ray mauy ugay labot ang iyang pagkatao. Mao gani na ibuot na akong ipasabot. Kay buutan baya unta ng bataa. Dili lang maayo o kagahapon. Mao gani ma. Mao naluoy ko pag ingon niya nga mukuyog siya nako. Kay wa siya klarong pamilya. Ay, unya, unsaon man na ninyo ron ha, Joan? Unsa man gawin i-apelyido sa bata? Ang iya ko no apelyado ma. Nga apelyado siyang papa. Has kang isura anak ka kung maminyo na mo, Joan. Kung magpakasal na mo. Kung makalusot mo ni Ana nga maparehistro ninyo ng anak ninyo nga way birth certificate si Ray. Sa pagpakasal unya ninyo. Dili ka na mahimo oy, Joan. Pangitaan gid mo ana sa inyong mga birth certificate. Ipausab na lang ng NSO ni Ray. Pwede day na ma. Duha ng anak namo ni Ray ug nagdaki ni sa apelyado niya nga apelyado siyang papa apan dili sa apelyado niya siyang NSO nga apelyado siyang stepmom. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, ang akong kaipon sukat pa kaniadto nagda sa apelyado siyang papa. Pag grade 8 kuno niya nga gipangayuan siya og NSO sa eskwelahan, apelyado man kuno siyang stepmom ang iyang gida. Ngano man kaha ni? Ikaduhang pangutana, ang mga ID sa kong kaipon ug sukad sa pag-eskwela niya, apelyado na sa iyang papa ang iyang gida. Pwede pa ba nga mausab ang iyang apelyado sa NSO? Kay apelyado raman ni sa iyang stepmom? Ikatulong pangutana, kung pwede pa man ganing ipausab, mga pila masab ka ang gasto? Dito ra ba ni siya marehistro sa Cavite? Kinahanglan pa ba nga adto ni namo asikasuhon dito? O pwede ra diri sa baybay? Ikaw pa to katapusan. Kung pananglit, magpakasal mi karon. Unsa man nga apelyado niyang among sundon? Ang naa sa NSO ba? Kaya ang apelyado ra ba sa among mga anak, ang apelyado sa iyang papa? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joanne. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako guys ang mohatag ninyong tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana mga problema na may punto legal. Ang mga medical nga mga pangutana ninyo ay mo kabalaka. Of course, ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra ang mutubag ana guys ha. Ay namog kabalaka, ay mo pagduha-duha, di maikog, di mauwaw. Please ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Mao na no guys, hinay-hinay lang yun no. Ato ag yung paningkamutan nga kanang
ato ang paningkamutan nga always no dili ta magsigig pada sa ato ang mga problema. No, dili ta magpadala sa ato ang mga giagian in life and ato ang hunahunaon nga mulabay ra ni pagsubok ra ni no nya dili gyud ni ingon nga permanente no tua lang gyud ani is that at the end of the day mahuman ra gyud ni naara gyud ni kahumanan o kasulbaran gyud ang tanan no so dili ta maguol no atong paningkamutan nga ato ang mga problema dili nato maapektahan ang ato ang panlantaw sa kinabuhi kay apil man gyud na guys ang ato ang mga problema no so ay mo gabala ka smile dasig ampo hugti ang inyong pagsalig ug pagtuo ayaw ka discouraged dayon no munang naaning ato ang programa kay amo man sa guning gipaningkamutan para mapahibaw sa inyong nga huy dili ra gyud kamo ang naigi-agi ang mga problema kitang tanan ay mo pagtungas Attorney Elaine way problema naataw naagyod di gyud pwedeng wala no so padayon ta ha ayaw gyud og kawa og pag-asa lami maghapong mabuhi guys no so padayon thank you di ay kaayo sus kanang mga nag-like og nag-follow nako sa Facebook ba makakita gyud mo no nga halos nilapas gyud og usa ka semana akong birthday celebration June 24 akong birthday pero lami kay paminawon nga daghang tag mga higala, daghang kaila, daghang grupo nga nagpangga nato. Muna usay laing-laing adlaw ang amo ang pagtapok, pagkita og pag-celebrate. Pero thank you kayo sa tanan nga nag-like ug nag-follow sa Elaine Tantengco Bathan nga Facebook account nako ug sa mga nang-like, nag-follow, nag-greet pod nako on my birthday. From the bottom of my heart, I am very grateful and thankful no maski wa mo kaila nako siguro no ang uban wa kaila pero I am grateful and thankful kaayos kaninyong tanan. Letter sender karong adlaw si Joanne, 25 years old, na ay kaipon napod siya duha ka buok anak from Baybay, Leyte. Legal kini. Kisa may taga Baybay, Leyte. Akong estudyante sa una sa USJR School of Law, si Aldrin Palermo. Naanas Baybay Leyte, I think, no? Hi, Kaz. Kumusta ka? Unang pangutana niya. Ang iyahang kaipon, sukad pa kani adto, nagdala sa apelido kuno sa iyahang papa. Pag grade 8 kuno niya, gipangayuan siya NSO sa eskwelahan. Apelido man sa iyahang stepmom ang iyahang gidala. Ngano ka ni? Nasayop siguro na og fill out ang iyahang NSO nga birth certificate or na late registration, wa nagkadimao kay usahay kang dili gani inana kasuhito sa pag-fill out sa ato ang mga birth certificate di gyud na magkadimao no so naalang gyud siguro nay sayo pero pwede man na natong ma-corrected ang iyahang records. Ikaduhang pangutana, ang mga ID sa ako ang kaipon ug sukad pag-eskwela ang apelyido gyud sa iyang papa ang gidala. Pwede pa ba na mausab ang iyang apelyido sa iyang NSO kay apelyido raman ni sa iyahang stepmom? Of course, naagyoy way para mausab na no ilisan ta na ang apelyido sa sakto nga apelyido which is sa iyahang papa. Need lang yun niya nga moadto sa local civil registrar kung asa na rehistro ang iyahang birth certificate or ang iyang record of birth no nanay mga requirements kung unsang mga dokumentuha ang kinahanglan dalhon ug ipakita para ma-supported. You know, you can actually visit sa ilahang website no NSO or PSA or sa local civil registrar para ma-check niyo kung unsay mga dokumentong kinahanglanon ninyo no. Ikatulong pangutana, pwede pa man ganing mausab mga pila sad kaha ang magasto didto ra ba siya marehistro sa Cavite? Kinahanglan ba nga adto namo asikasuhon didto or pwede ra diras Baybay? Actually, I think no pwede na gyud na nga mag-coordinate lang sa Baybay Leyte nga local civil registrar no para ma-check kung unsaon pag-change o kung sa mga dokumentuha o kung sa ilang assistance nga mahatag. I think pwede na sa una lisod no pero karon murag pwede na mag-coordinate ra ang mga local civil registrar. Ikaupat ug katapusang pangutana, kung pananglit magpakasal mi karon unsa mang apelyido niya nga ang among sundon? Ang naa sa NSO ba kay ang apelyido ra ba na sa akong raba sa among anak apelyido sa iyang papa? Dapat ang iyahang gamiton na ang kanang iyahang apelyido sa iyang papa. Kay sayop man ang iyang birth certificate. So ang saktong apelyido
ang dalhon para usa na lang ang inyuhang usbon ang iyaharang birth certificate. Kay kung ang iyang birth certificate karon nga sayop ang inyong gamiton duha na pod inyong usbon, ang marriage contract, ang marriage certificate ug ang birth certificate. So ang gamita gyud is ang saktong apelyido ha. Kay magkadubli-dubli gyud na. Okay? Ang sayop niya doble na pod atong ipausab, lisod na. Mga suking tigpaminaw hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa atong programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.